Mga deboto giawhag sa simbahang Katoliko nga ipadayon ang debosyon alang sa balaang bata subay sa pagsugod sa kasaulugan sa 450th Kaplag Anniversary. Si Pia Noreen Bilar sa report. Gibadaba ng 4,000 ka mga deboto ang misalmo sa Penitential Walk with Jesus kagahapon subay sa pagbukas sa kasaulugan sa 450th Kaplag Anniversary. Ang prosesyon nagsugod alas 5:30 sa buntag gikan sa Redemptor's Church hangtod sa Basilica Minor de Santo Niño, dala ang imahe sa balaang batang Hesus. Sa iyang homilya, si Father Jonas Mijares niauhag sa mga Katoliko nga kalimtan na ang mga kapakyasan, ang kawa sa paglaom, mga kasipanan ug sa mga butangang wala na buhat sa niaging 450 ka tuig. Iyasab gihagit ang mga deboto sa paglantaw sa kaugmaon ug sa padayong paghatag og debosyon alang sa balaang bata. Ang kaplag giselebrar matag tuig aron ipahinumdom ang pagkakita sa imahe ni Senior Santo Niño ni atong 1565. Diin nagsugod ang mga debosyon sa mga Kristiyano dinhi sa Subo. Ang Sun Star website mopahigayon og live streaming sa Novena Masses matag alas 5:30 sa hapon sa www.sunstar.com.ph. Mahimo sab mong mobisita sa specials.sunstar.com.ph/kaplag alang sa dugang mga kasayuran. Aniya ang schedule sa mga aktibidad sa dili pa ang Grand Kaplag Festa sa Abril 28. Alang sa Sundar Pilipinas, Pia Bilar, Senyo Comart Intern.